Mga ginikanan sa duha ka mga community organizer nga giingong gidagit sulod sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo nidangup na sa Commission on Human Rights. Samtang Cebu City Mayor Michael Rama ni mando usab og dinalian nga pagresolbar sa kaso dungan sa pagkwestiyon sa Cebu Port Authority kung nganong nalutsan sila og mga armadong tao. Ani ang report. Formal ng isang at sa mga ginikanan nilang Dayan Gumanaw ug Arman Dayuha ang ilang reklamo ngadto sa Commission on Human Rights kung CHR 7. Tinguha sa pamilya nga matutukan ang nahitabo nilang Dayan ug Arman sa ingon mahatagan kini og hustisya. Ginahangi po namo ang CHR nga pwede ipalapad ang saklaw ng ilang investigation dito sa mga government authorities, agencies nga naa dito na involved. Gipasabot sa mga ginikanan nga wa makakuyog kanila ang duruha tungod sa gibati nilang kalisang sa nahitabo niadtong Enero 10. Human sila pugsa sa pagpasakay sa armadong tao sa sakyanan dihang nikadaog sila sa barko sa pier 6. Gawas nilang Dayan ug Arman gipadayag sa mga ginikanan nga sila mismo gibati usab og kahadlok bisan ug nahibalik na sa ilahang kiliran ang mga anak. Sa tinod lang sir, kung hapon nagali sir, lahi na akong bation nga kulba. Inalipay ko nga nakitaan pero lahi na sa doon nga klase nga kulba imuhang gihuna-huna. Mo siguro na masig kana mao mi kunay mo ustog ang iro. Murag lahi na imong feelings kung gabi na. Lahi na pud. Ang akong pagpasalamat sa media, sa tanan nga mga organization, institusyon, individual, private o sa government nga support yun sa amo ang panawagan. Nitubag gid sa among panawagan para nga mapalutaw, mapasurprise nato si Dayan ug sa kaluoy sa Ginoo na dungog gid ang atong mga pag-ampo. Suman ni Attorney Arvin Odron ang direktor sa CHR 7 nga bisan og wa pa moduol kanila ang pamilya nilang Dayan ug Arman nakasugod na sila sa ilang investigasyon. Tutukan usab nila ang sirkumstansya sa nahitabo sa duruha, ilabi na sa pagkawagtang sa ilang kagawasan kung og galing tinuod man kini nga gidagit. Using the human rights language, it would be more or appropriate to label the case as arbitrary deprivation of liberty. The criminal aspect of which is either kidnapping or arbitrary detention. Moisyo usab og sabpina ang CHR sa mga ahensyang hingtungdan kung gikinahanglan isip proseso sa pagpangita nila sa ebidensya. Apil na ang nagkuha sa video nga mitumaw aron masuta ang authenticity niini. If there's a need to secure a copy of these documents, object evidence, testimonial evidence, whatever, then we need to issue a subpoena in the exercise of our constitutional mandate. Samtang niawhag usab si Mayor Mike Rama sa mga otoridad sa dinaliang pagresolbar sa kaso. Gi-question ini ang Cebu Port Authority kung CPA kung ngano nakalusot ang mga armadong tao sulod sa pantalan di nahitabo ang giingong pagpangdagit. It's a matter na jointly with the police, then we should be also directing the police. No stone to be unturned. What is the security of CPA? Cebu Port Authority. How did it happen? Sige magpangaway diri namo. That's a peace and order matter within your area as well. What happened? Asa inyo mga securities? Una na may pagawas og official statement ang CPA nga nagpadayag sa kaandam nila nga makikalayon sa investigasyon sa gihimo karon sa kapulisan nga nag-umol og SITG nga maoy motutok sa giingong pagpangdagit. Padayong giawhag sa kapulisan silang Gumanaw og Dayuha sa pagpatimaw aron mapadali ang investigasyon. Samtang sa iyahang tweet gipadayag ni German Ambassador to the Philippines, Anker Ifenstow, ang iyahang suporta sa pag-imbestigar sa kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.